Usa ka amahan ang gipapriso siyang anak nga minor de edad human ang hagi silang Pinoy-anan og nanunggab pa sa iyang anak. Sayra natong detalye nining report. Nagtingkagol karon sa detention facility sa Inayawan Police Station ang 41 anyos nga amahan human gipapriso sa kaugalingon niyang anak. Ang biktima nag-edad pa lang og 16 anyos kinsa na dunggaban sa buko-buko sa amahan kagabi dihang naghurimentado matod pa ang suspek. Gingong buot na patan sa amahan ang asawa niini dihang nahubog apan wa nakagwantang anak hinungdan nga misukol kini sa amahan. Armado og kutsilyo ang suspek og naigo niini ang buko-buko sa anak kinsa nakadagan na usab og gigukod pagyud sa amahan apan wa maapsi. Nagpakitabang anak sa mga otoridad pinaagi sa mga barangay tanod, nadakpan usab ang suspek og gitugyan ngadto sa police station. Kaniyang amahan daw hubog ni adto sa ilang balay ni Saka nangita sa iyang mama. Ya wa man nakitaan iyang mama mao nang perting kuno niyang kanang panghagi sa ilaha. No naglagubo man kadiha pa. Mo to siya ngano man unsa may labot ninyo. Mao to ni kuha daw yung papa kutsilyo. Siya pod isip pangandam kuno niya iyang gida nagkuha po siya atsa. Gigako si siyang papa mo to. Pag ako sa iyang papa, gidunggab iyang buko-buko. Yato sa GMA, Regional TV Balita Misdak ang Pinoy-anan sa pamilya, wa diha ang biktima tungod kay nagpa-check up kauban ang inahan ngadto sa tambalanan tungod sa samad nga naangkon. Apan gitug-an sa igsuon sa biktima nga kanunay silang dagmalan sa ilang amahan, hinungdan nga nakasukol ang iyang igsuon. Labaw na sa ilang inahan nga kanunay pasakitan sa higayon nga mahubog ang suspek. Busa desidido silang patilawon ug tagam ang amahan aron mahigmata sa sayop nga binuhatan niini. Makabisyo gani siya, makasuyop siya or ikaw man nagsuyop, moinom siya. Kaning dili matag yang gusto kay magkuan din siya, mura siya mag-wild niya. Suspirmidyo na siya. Asa mga anak, ang mga anak, asa anak nga, usa nga lalaki, pangubuan pa niya. Samtang hugot nga gipanghimakak sa amahan nga iyang nadunggaban ang anak, gani siya matod pa ang giatsa sa iyang naong. Giangko niya nga nakainom siya ni adtong higayuna. Samtang tiggamitan usab matod pa siya og illegal nga drugas kaniadto. Ang mensahe nako sa akong anak, hinaot ko din mo do nga dili ka mapariha ng imong puy-an niya. Tinarong unta ka. Balag kung sa imong nauna din ako. Basta ako mga ipasaylo nimo kung sinabuhat na ko nimo pero wa ti kadunggab ba. Gikirakda siyang pasakan og kasong kalapasan sa Republic Act 7610 o Anti-Child Abuse Act. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.